Upat ka membro sa usa ka banay sa Bangkeroan, Davao City ang nagpositibo sa COVID-19. Atong sayron ang detalye nini sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Real kalakip sa gihouse lockdown mao ang kasikbit nga mapanimalay sa gipuy-an sa maong banay nga nagpositibo sa COVID-19 dito sa Bangkerohan. Ug ipailawom usab sila sa swab test. Gikumpirma ni Barangay 5A Kapitan Edgar Ibuyan Sr. nga nagpositibo sa COVID-19 ang usa ka banay sa Purok 6, Bangkerohan, Davao City. Sumala pa nga ang nagpositibo mao ang magtiayon, anak niini nga babae ug ang kapuyo niini. Una kining nagpositibo sa rapid test, humana kasi natig mga sintomas ug dihang gi-swab test, nagpositibo sila sa COVID-19. Wala yun sila kabalo. Nangutaan ako kan doktor na kung sa'yo rasundok na di mo po ni vendor, no? Di mo siya expose guys sa mga namanindahin. So, marag community transmission siguro. Gihouse lockdown na usab ang mga silingan nga nakahinabi sa upat ug giatiman na sa barangay ang mga panginahanglan niini. Ipailawom usab sila sa swab test. Pagkagabi, igidala nila sa SPMC. And then, ang katong mga natay contact tracing, mo to ang kung na contact na itong yung hinabi niya, ato nang itagaan og suporta. Hindi na magagawa yun. Therefore, ang pulis po nato na apo tayo nagbantay sila. Si Mayor Inday Sara Duterte subling naghangyo sa Madabawenyo nga aron magpabiling abri ang Davao taliwala sa pandemya. Kinahanglan nga magpundo sa balay kung dili importante ang lakaw, magsuot og mask, social distancing ug maghugas og kamot. Real dugang pahimangno sa kagamhanan ngadto sa katawhan nung bisan og anaa lang kamo sa inyohang panimalay ug makighinabi kamo sa inyong silingan magsuot gihapon og face mask. Real. Amping og daghang salamat Sheila Vergara Rubio.